Hi guys, welcome back sa ating channel. From March 24, 2023, di ba ang moon murag isabak niya ang star? So karon March 26, 2023, mao ni siya guys, lagyo na siya. Kung sama sa uyab nga long distance LDR, long distance relationship. Oh, ang Venus guys oh. Mao ni siya ang Venus, di ang moon. Oh, ang moon niya guys. Oh. O, di ba? Wow kayo. Hmm. Mo ni karon ang sitwasyon. Guys, so. Tanaw guys, na agi guys ang airplane. Airplano guys, ni agi kanang galarga, airplano na. Oh. Pero ang moon, wow kay guys ay. Saan kanis testingan ako paano. Oh. Medyo klaro na gid siya guys, oh. So March 26, 7 o'clock PM karon nabalik na pud og kita ang kahayag nila guys. Sama sa kahayag sa kaugmaon. Sama sa gugma. LDR. Long distance relationship pero nagpabilin jud iyang gugma sama sa gugma sa Ginoo nato guys. Nga para nato bisan paminaw nato nilayo na ang Ginoo pero mata kabalo nga duol di ang Ginoo nato. Kita ray nagpalayo ngadto sa Ginoo. Ang Ginoo pirmi ra gyud ang duol nato. Oh. So sa tanan nga manguyabay ron, ay lang sa magpanguyab kay pay sure na. Kuan lang gyud pakilig moments sa gyud. Pakilig sag maayo. Unya na mo balik og panguyab kung magdugol na ni sila ha. Okay? Oh. Nya ako guys. Diara day ko. Hi guys. See you in my next vlog. God bless you. God bless your family. Bye bye. Bye guys.